si Danica, ginaingon, ako'y babae nga dili magpili og lalaki. Basta ako'y mahigugma, ang tanan niya akong dawaton. Mao kining nahitabo sa kinabuhi nga di na ako mahimong makikalimtan. Mao ba, Daynita? Mamisita ni mo si Rafi karong gabi eh? O, Danica, buwag naman sa kong uyab ko eh. Busa, testingan ako siyang sugot. Butan ba po na si Rafi, Day? Kung mauyab ni mo siya, no? Tunaya siya, ha? Ay, di ba ko makahukom anak eh. Unya na, Kwen. Ako nagit siyang mauyab. Oh, laoy, ang uy mong uyab di ay nga si Darius Ona nga nung nagbuwag day mo tod at niya, uy, nag-away mo? Nawa, uy. Ako na siya kibuwagan. May ayo tawhana. Sige lang gati kung iya, ha? Oh, Daynita. Salamat, Daynita. Kay gisugot dahin ko nimo. Kaya kay gusto mong ka nga manguyab na ako. Mong gisugot ka. Buwag naman sa misa kong uyab. Salamat, Day, ha. Mahal ta kay ka. Ug kung musugot ka, pakaslan na rin ka. Ah? Unya na ta magisgot anang puong kasal, uy. Tistingan taon na ka kung malipay ba ko nimo. Buhaton ako ang tanan, Day, nga malipayon ka uban ako. Ug ugma, Day. Manuri tas gawas, Day, ha. Mangita tagdapit nga malingaw ta. Ay, kana. Mo nakipaabot ko nga imong isulti. Sige. Ugma dong Rafi, manuray ta. Dad ako sa dapit nga. Malipay ko, ha. Day, niya natatungod ining motel, Day, oh. Hala ko nindot, uy, ug happy kay ko sa dapit ka itong gisarayan. Ug ining pagsudaron sa motel, nanginaot ko nga malingaw ko ni Rafi. Buhaton ako ang tanan, Day, aron malipay ka. Timing nga, doon ako'y giinom, Day, para patuskig. Taxi driver, di ara mong plite, oh. Tanan, Day, di na, manaog na tayo ng taxi. Dali na. O, dong Rafi, tanadong, manaog na tayo ng taxi. Tanadayon, dong Rafi. Kaning bobs ni mo. Kalamit ni mo budak. Utoy. Rafi, ang imo ka mo i-finger sa ako mo po. Sige na. Kini, ako basa na yun. Sige pa. Puti akong bobs niya. Fingerang ako, ha. Alip, ito po na ako mag-brief kay ang movie okay ko, ha. Kalmigin mo. Katuskik, pero tuskik siya, pero di kita tandako, no? Pero madaran eh. Kalamihan mo gibuhat, Day. Gamay, gamay. Magay na lang. Unsa? Ay, pardilak taong Rapi taon. Mga nago. Ilikaya na kuno siya ni taon ngay mong mega. Uy, nga naman ko, no? Matur pa sa mga tabi-tabi di ha. Kita mo kuno uyab ni taon. Mga nga ilikaya niya sa Rapi. Bisan wa silang buwag. Wala kaluin ni Rafi, uy. Lagi. Di man tumayong gibuhat ni Nita, uy. Bati siya nga klase sa pagkababay. Bati siya. Ay, sos lahi kay pagbabae na salita gawin na ikaw eh. Ano kay Glaki ba? Mabitaw nga, wak kumunguyab na niya. Ikaw ganahan ng inaan ng klasehas babae eh nga. Igo lang tilawa ng atong pagkalalaki eh. Sos. Oh, sa bagay. Umasay mawa ninyong mga laki. Uy, kung makauyab mo ni Nita, unya buwagan mo. Si may alkansi kay babae ko siya. Virginia ka na mo no?
Ikaw, Gigaw. Sumbong kan tiyo, ha? Gunay mga ilin na mong suot. Yak, kagaw. Ganda na yung mga iroon sa mga suot. Magkalimtan na man na sila kung igsuon sila. Lagi, kalimtan na, lagi. Ako ba, lahi ko eh. Hmm? Kinahanglan nga ang babae nga makitilaw na ako, maugi akong masawa. Lami mga sa. Tiyo! Lahi mo ka, gahi. So, hard to get, oy, doon sa... Hard to get si mong mata, manguyab kag igagaw, tiyo! Ito ang rako ka, minano. Ay, Pag hindi magawa. ba diya, oy, katawanan sa di mo gaw, oy. Gaw, makig-istorya ko ni Nita. Dako gusto niya si Rafi. Kung ako pa'y nakauyab ni Rafi, di nagyud na ko siya buhian pa. Gibuwagan na nako siya, kaya nakakita naman kong laing uyab. Dami tati kagisultihan dahil nga testingan ako siya. Pero di mo ko makontento niya, uy. Kalain, gamay ka ayo. Ha? Di ko makontento niya. O, sa bagay. Magausan ko sa kong gana kung mag-sex me, pero hala, uy, diligid siya ang lalaki nga mo akong gipangita, I promise. Halo, isang Rafi, oy. Kung ari pa lang unta siya manguyab na ako, dahil sugton yun ako siya. O, may man na sila si Rafi ug ang imong ikagaw nga si Mio. Ingna si Mio nga sultihan si Rafi nga nakagusto ka niya. Ikay kaon sa akong salin. Dahil Nita. Kalimti na lang lagi ito, Nita. Kana-kanya, di kayo na siya mo. May lain na siyang uyab. Gusto tagatay. May layan na gito yung uyab. Mau nga iyan akong gilikayan tay. Kanawa, basig o gwa siya matagbaw mo, ha? Tagbaw magod siya na gugod. Oh? Siya pagani ang una nga magawasan kung mag-sex me. Uy, wala, no? Unya, anong na siya nangita maglain, ha? Aw, basin, di siya matagbaw o usa ka laki. Busa bati nga siya. Bati, bati. Pangita niya na og laing babae do. Ay, kana ba, imong pangayaban ba? Pangita niya laing. Ayo! Yung sabay. Adlaw! Uy, Harap! Miyo ni Bay! uy. May tuyo ko ni Babay! Si Mio man ron. Ang imong igagaw ni Danica day. Ang nangita niyo mo, si Mio. Kanaog ka ko, Bay! Dali, Bay! Kinaugay ikaw. Kanaugon na ako siya tay. Naituyo na ako si Bay Mio. Bay Mio, pabuta ko! Virgin pa ba yan na? Virgin pa ka? O ikaw tukyanan ko ini. Ako hindi ko anak. Niya, lamig na kayo dahi. Niya. Kita na, Rafi. Rafi. Takas libay ako, ha? Aray, Pakaslan ka. Pakaslan ka. Tagada ni girl. Ang tinuod, dugay na ko nga nakabantay ni Danica nga may pagtanaw siya na ko bay. Iya, di kay gisugo nga papamisitahon ko. Oo. Na. Okay ka nga misita niya kung uyab niya. Iya ka dayon ko nung sugton kung uyab ka niya. Oh, Buutan ba, naggagaw na ko. oh sige bay, ingna siya bay nga mamisita ko niya karong gabi eh. Ingna si Danica. dugay na kong nakagusto ni Rafi. Nag-uol magani ko dihang gibuwagan ka lang ni Nita. Siya gyud unta nga akong gimahal. Apan di ko mamugos niya. Ikaw na lang akong tunayon day. Ug manginaot ko nga magmalipayon ko diha nimo. Ug di ko nimo likayan lang sa umaabot nga adlaw sama sa gibuhat ni Nita nako. Mahal ta ka, Rafi. Busa dili mahitabo nga likayan ta ka. Mahal ta kaayo ka.
Sa nahitabo na mo ni Rafi, iya dayon kong gipakaslan. Ug sinita, nagmahay siya nga iyang gibuwagan si Rafi, kay diha pa niya masuta nga mahal di ay niyang akong bana, dihang nakasal nami. Idi wow, igo na lang siya sa pagmahay. Bago ito makasama ang kaagi ni Rafi, dinhining tulumanon. What's the style? Igor lang sa pagmahay style. Kini mo suglanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.